Napadas siyang kaagi karon, mo kining usa ka babay, nga taga Danau City, Cebu. Hanggang matatampo, nagdasingan nga, maye. Hoy Maye, unsa man ka? Human na kagtuon? Gani na ramang ko kang sigig atubang anang imong cellphone. Wa naman ko itudanan ma kay human na may mig-test. Igo naman na may mag-practice para graduation. Minus-minus ko no ng pagsige ni mong atubang anabi. Ikaw ha, nakabantay ba ikyo ko nimo? Sige lang kag-post anang Facebook nimo. Tanan na lang i-post nimo. Limitahi ra ko ng paggamit nimo anang social media, be. Mura ba kag na-addict ana da? Ano man is mama, ay mo na magsapot. Hoy, naminaw ka nako. Oo ma. Oh. Maayo kay nana nimong maayong laking amahan ay. Baga ni mugnahong nga ni pauli pa diri no. Humanta mo masakpi nga nagakos-gako sa imong kabit. Unsa ma? Naikabit si papa? Gani na unsum ka? Di ka mauwaw mo sultianan sa itong anak, ha? Og nganong mauwaw man ko, ha? Ikaw unta mo'y angay mauwaw sa atong anak nga nangabit ka. Gani gusto na? Tinuod ba pa? Tinuod ba nga nakikabit? Anak, Ayaw pagdool ako pa. Tumagas ako pangutana. oo nak, pero ikaw lang gyapon nga akong princess. Wa ko'y labot! Layas na gani! Layas na! Nagtuo akong love ko, tinuod ni Papa. Pero dili di ay. Kaya kung love pa ko niya, dili siya maghimog putang nga kay mao siya masakitan ko. Wakay kasultihan sa kong gibati. Mag-post ko sa Facebook. Ito na may pag-awas ng akong gibati. Ano mo gaan-gaan akong dugan. Hoy, unsa may nahitabo, day? Ngano nag-post man ka sa Facebook nga gusto na kang mamatay? Wala ko ganay sa kong kinabuhi, dayoy. Gikapoy na ko. Day, bata pa kaayo ka para mag-iningon ka, ana, uy. Makaingon ng kaana kay dili man ikaw nasa kong lugar. Nagbuwag nga akong mamagpapa. Dili ko makadawat kay gunaan, Dimi. Para ka na lang? Day, abi ni mo no, swerte man gani ka. Kay imong papa ug mama, nagbuwag man tuod pero naapa sila nga pwede nimong makita o makaistorya. Pero ako, wa na. Patay na ang akong mama ug papa. Day, Mao nga ayaw pag-una-una nga dako na kayo ng imong problema. Kaya na ay mas daghan nga mas labaw pa kadako ang ilang problema compared sa imo. Day. Sakto akong amika. Ako na lang kang i-delete ng akong gipost, bay. Mag-Facebook ko. O i-delete na ako. Uy, naman din nag-comment. Hi, May. Na ako'y gi-message ni mo. Kinsa man ni siya, uy? Uso? Yawagan, Tinawan ako sa message request, eh. Ang igiingon ni gi-message niya. Uy, di ara. Hi, May. Kaya baw kung wa ka makailan ako. Pero ako, nakailagid ko nimo. Nag-follow ko nimo din sa Facebook. Og naluoy kaayo ko nimo tungod sa last nimong post. Hope ma-okay na ka. Og kung kinahanglan nimo ka istorya, naara ko pirmi nga willing maminaw. Kabuutan ko ani niya. Ako i-check yung profile, be.
Kagwapo. Gwapo unta, pero bati lang upangan. Usyo. Ako replyan. Hi, Osho. Salamat sa imong concern. Don't worry. Okay ra ko. I mean, ma-okay ra ko. Amping permi. And send. At least, nigaan-gaan akong pamati. Ay, ako cellphone. Ay, kudagad ko chat. Oh, hindi ka ni Osho. Good morning, beautiful. Ka-cute sa tani niya, oy. Makahinamdam ko ni Papa ni niya. Basahon ka na kung uban niyang chat. Kaon og taghan ha. Kay importante ba ang pamahaw? Niya pag-iusa ay amping permi. Pag ayaw kalimot o post sa Facebook ha, para at least ma-update ko gamay kung kumusta na ka. Akong replyan. Dili naman kinahanglan nga mag-post pa ko sa Facebook para mahibaw kag kumusta na ko. Pilitang mag-istorya sa phone. Total, gi-consider naman ti kang friend tungod sa grabing concern ni mo na ko. Nisanda. Sweet kayo siya. Gusto ko makailagit siya. Hila, ni-reply na siya. Pwede kong manawag? Oh, wala. Manawag siya? Ay, kulpaan man hinoon ko. Replyan ako. Sige, panawag lang. Mangayo lang ko sa imong number. Nili ko makatawag diri kay free data ra ang akong gamit. Kaluoy sa doy. Ako siyang sandan sa akong number. Pasensya kayo, May, nga dire ako nanawag. Okay ra, oy, Osyo. May problema. Wa man ka ako makadisturbo nimo. Wa man. Wa man sa may klase ron. Usa pa sad, hapit naman ang graduation. Kasagaran nga buhaton na mo sa school kay mag-practice na lang upaso para graduation. Kay bawo ko. Ha? Kay baw ka? Kuan. I mean, ting graduate na ba yung buwan na, di ba? Tuwad. Asa man ka mag-college? O kung sa'y plano ni mong kuhaon nga kurso? Onya, nisulti kag asa. Oo. All sa may naaanak ba? Hoy, day. Ayaw ko na pala bigsalig anang imong mga nakaila online, bi. Naunsa man yung taon ka, uy? Kumpiyansa man ka? Unsa pa lang na? Hala, uy, sa may doot ang buhaton niya na ako, uy. Nga igo raman may tawag-tawag o chat-chat. Ay, ambot lang nimo. Bahala ka. Basta kay gisultian na ti ka, ha? Tuod. Nakaiskot na ka ni mama nimo nga asa ka ganahan mo eskwela? Ha? Sa syudad ka mo eskwela o college, nak? Oo, unta ma. Ganahan ko ato mag-college. Oh, sige. Pero layo man to. Mag-abang na lang kagbay. Bahala gamay lang good. Dili ta mo kumpiyansaan ng boarding house kay wa ta makailas imong mga kauban. Pero, nak, kaya nakaani mo nga ikaw ra? Ngano dili man maoy. Dako naman ko. Kaya na nako mga ako ra. Paibawon ako daan si papa nimo. Dili na kinahanglan maoy. Oh, maye. Congrats, anak! Salamat, ma. Oh, anak, kinsa may gipangita ni mo?
Wa, ma. Wa. Tanaman na. Mamauli na ta. Huwag siya ayo. Ang may magaling nga mubawi unta siya pero mismo sa adlaw sa kong graduation, wa gyud siya. Uy, ayo nga bahanda. Sugod karon, nalimtan na ako na pa ko'y amahan. Naglagot ko niya. Naglagot ko niya. Osyo, salamat Basta kinanglan kong kastorya, naaragid ka pirmi. Abti kayo ka manawag na ako. Sus, wag yun na problema may... Bisag unsa, buhaton ako. Basta ikaw. Grabe sa nang bisag unsa, oy. Bitaw, seryoso ko. Bisag unsa may... Osyo. Tod, nakakita na kagbay nga puy-ani mo sa syudad? Naana. Mao ba? Asa man dapit? Basta na yung doon na ako. O makabisita ko nimo. Ha? Kana kung okay ra nimo. Uy. Ngano kong dili. Sige. Akong isandi mo nga akong address. Adan ako sa syudad, ma. Anak, si Papa nimo ba? Nagsigig panawag na ko kay nagsigig pangita nimo. Pasagdi, ma, uy. Di ko gusto makigistorya niya. Pero anak, amahan gihapon nimo siya. Moabot ra gihapon ang panahon nga magkinahanglan kaniya. Dili na mahitabo, ma. Mayi. Kamera si Papa nimo ang dunay problema. Mo baya say pagkuwang nimo isip amahan. Di ba sa naa pa siya diri sa ato, pinangga ka man kaayon niya? Dili ko matuo nga pinangga ko niya. Ito na ko, ma. Nindot pa din sa feeling nga ikaw rang usa. Uy, mama nga magbuot ko mag-unsa ka. Alas 8 ng days ka, P.A. Huwag panihapon. Oh. Si Papa na sa... Ay. Hello? Unsa man? Nag, maya kay nitubag na ka. Ingo mo ko si mama nimo nga nagabang ko nung kagabay diya sa syudad. Naku karon sa syudad, Nag. Gusto kong makatultol kung asa na dapit. Aron, ma-check na ako ba kung safe ra ba ang imong gipuy-an karon nga ikaw rang usa diha. Safe ako diri. So please lang, good. Ay na panawag. Dili na ko mulaom ni mo pa. Dili na. Ako ka siya i-block, no? Abdi ka ganaling uso, eh. Bisag dili ako ingnon pero timing kaayo permi nga. Manawag siya tayo sa panahon nga mga nahanglan ko niya. Hello, Osyo? Hello, may? Ay na paghilak. Ha? Ngano nahibaw man ka? Kwan, nako gawa sa imong bahay. Unsa? Oh, tanaw na ko sa bintana. Oh, ikaw na naas gawas nga nag-atubang sa kumpultahan? Oh, hi. Oh, kinuo ko. Nganong matured naman nga lalaki ang naas gawas sa pultahan? Dili na mo ang lalaki nga naa sa Facebook. Dili na ko na mo pasudlon? O dili ka pasod na ko kay dili ko gwapo. Sama sa picture nga nasa Facebook. Kinuo ko. Mangingilad kang dako! Nga naman, kung ako pang naong ang akong gibutan sa Facebook, tagdon ka ako nimo? Dili, di ba? Pag mo na ko. Nagributan! Kinuo ko. Kinuo ko ni Mama. Hello, anak? Mama, tabang! Ano lalaki sa gawa sa kumpultahan, ma? Ilamog ko siya masod sa bahay, ma! Huwag pa niya ni Papa ni mo. Hindi na naman itong
nagpatuog niya. Please, unlock na kayo ko. Ako tawagan. Kayo ako. Anong gusto na gusto niya, ha? Kisa mo ka! Hawak ka! Hoy! Balik ko nila! Papa, salamat ka niabot ka. Uy! May gani kay giyatagal ko ni mama ni mo sa imong address din eh. Huwag kayo kabalakan. Ipablatter to na tutawa na. Huwag din ako gusto pa nga mupadayon kag puyo din eh. Adto na kay eskwela sa itong probinsya. Huwag din ako musugot nag. Nga mabuwag pa ka namo. Dili na. Nangayo ko pa saylo sa akong ginikanan. Ilabi na sa akong papa. Bisag unsa pa rin atong kalagot sa tong ginikanan, wa gitay laing kadaganan. Sila ra gyud. Og dili gud maayo nga mosalig ta dayon sa mga tao nga nakaila lang nato pinaagi sa social media. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Kamo, may buntag na itong tanan. Aniyan sa minyong alagad si Kangin Trifong Morales. And then may partner ka po diri si Randy Tayad. Asap kita always say a prayer kay suunan. Kumusta ka mo? Tibo ka Bisaya ng Mindanao. Nga napamati karon nato. Okay, kay suunan. Suwatan po na to karon natong hatagan o pagtagad no. Kay suunan ta. Pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngalan nga Binok. Gibotan ka duwa sa radyo ni Ray Arellano. May galang atong sender si Binok. Kani akong problema, bahin ni sa kong sawa nga may dako ng kausaban, sukad ko na disgrasya. Pero ano ninyo masabtan ang akong sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ay, langit ug yuta, maoyatong kahimtang, ikaw ug ako, sa gugma may utlana, langit ug yuta, kasanawng palandungon, gugmag pangandoy, ang tanan kawang lamang, asa nagayud ka, ang atong kinutuban sa atong pakigbugtaw niining kapalaran. Kanato nagulang, gugmang nalaya, damgong way katumanan. Inday kunsi Sus, Ginoo ko. Unsa man ka, walang kay plano. Sa'y plano kong tao. Sa'y plano na to. Huwag ka tanong mo kaon. To ano may sinuka dito? Ako nandandaes ka po ang kinahan. Ita, grasya pa may papaabuto ni mo, uy. Sige lang, nagkatakanta pa. Isang paabot ko nagsukad ka. Mao ba, nagpaabot ka? O sige na, kay nagpaabot ka, dali na mga una ta. Ugi! Daydet. Nanay? Dali na nga ri, oy. Lingkod na nga rin si mong pwesto, o. Kay mga una ta. Ay, Daydet. Tay. Dili lang di ay ka manghunaw di ay taon. O ditso lang di ay ka kaon way hunaw-hunaw. Nangunaw naman ko, tay. Ang kunaw saban. Gapon. Style ay. Panghunaw dito. Karon panghunaw. Kau. O, tay. Day, ato na ko. Magkuha ko sa akong mga suki, ha? Sige, amping ha. Niya, hinay-hinay lang ta. Lagi taon. Daydet. Nak, ato na ko. Kista tay. Bye-bye. Bye-bye, tatay. Bye-bye. Bye! Nanay, malakaw ka karon? Oh, anak ako sa tong silingan, oy.
Ay, salamat. Nahuruto yung tao gaton ako. Ako mga suki. Mayo lang gani kay nagpaabot lang yung tao sa sila nako. May na lang ni insured tao 500. Muli lang ko sa amo kayo. Lami na kayo, relax na. Mamasahero lang ko sa mga hapon. Mulis ko sa balay. Ni anag yun. Uy! Si Didit ba nang nagduwa tao sa gawas? Si Didit ba na? Nagtiniil mo lang siya. Awa man maglungan isnahan taon. Didit! Tay! Ano sa ba taong kang nagtiniil ba lang ka, ha? Napahimasa dito, matuno ka gani? Nagduwa naman kong bagol, tay. Bisa na, di kinala mo tiniil ka. Pahimasa dito. Yun asal mo yung nahani mo, ha? Milakaw man to, tay. Uasam ko na siya. Naaraman sa silingan. O mo ba? O, day! Oh, sa'yo ka man lagi na uli ron. Abi na kukunya pag ang mga alas 2:08. Oh, unsa man di day? Imo man lang naging pasad ng taong bata nga nagduwa-duwa sa krasadang nagtiniil? Ay da, gahi sa kinag-unang bataa. Uy, giingnan ko na nga di magtiniil. Unya magtiniil mong gid siya. Unsaon ko man na? Oo, 40 oh. Para asa man eh? Para panihapon? Dili. So, palit itong sudan para paniudto na to. Ang sobra para panihapon. Mubalik na ko karong hapon og biyahe. Sige, sige. O, ikaw na bahala sa atong mga sudanon, ha? Pukaw walang taon ko. Kung mga oras na kayo, pahuway ko kaniyot. Oy, dong. Dire di ito sila spidot. Disugo ko no silang Sergio nga paduon kas ila. Oh, ano man, sabi tuyo. Awa ko mahibaw. Tuwa lang. Pre. Oh, Ribinok. May kanya ka na. Dali nga pre, Dugaya sa limo. Pre, Pre, ipatawag ka na mo, pre. Toy, nari ka diya, Toy. Sakto na onsa. Ipaatoy yung ka na mo sa inyo para makumplito ang grupo na to ba? Barkada, God, barkada. Kasidya lang yun, pre, ay. Sound man taon ro sitwasyon ron, taon. Ay, kabalaka, pre, ang himong sitwasyon, pre. Ang sitwasyon ni mo, no problems. Sa mga problema niyo, pre, niaraming mga barkada ni mo, pre. Wag kita biyay, pre, noon sa. Tagay, pre, Binok, tagay. Tagay. Hatagi! Nalalagi. Sigbalik, oy. Pre. Able. Wow! The best kay ninyo gino. San Miguel Pale Pilsen, ha? Urig! Ang urig ba gini, pre? Oh, natural, pre, natural. Basta kumplito ang barkada, di ginamawa ang urig. Ang bugnaw kayong San Miguel Pelsen. Sa titulo na, pre. Ay, kuha na. Magbirkul sa tabay. Tama na. Para sadya ang barkadahan. Bisan ka sa YBI. Magberkol sa tabay. Imo na, pre. Bug ng beer. Sige. Mauni urig. Aligri kayo nga among padagpundok basta na mga barkada. Sadyaom kalingaw yun kayo ang among happy-happy basta na San Miguel Pale Pilsen. Unya, usa ka adlaw na, nagkalalis mi sa kuwasawa. Oh, noon sa maka. Ano mo rin kagminghoy da sa brida? Paita ning kinabuhi, Abinok. Kano sa pagkatamaluwas ani atong kalisod? Ano ka? Mahay ka nga ako, inbana ni mo? Pobre? Kinagmahay di ay ko. Ana magid mi mga babae ba? Malas mangyud mi, maswerte mangyud mong mga lalaki. Ano kaingon mo ka na? Sampol ana ha. Kamo swerte kay mo. Gihatagan mo sa Ginoo og hotdog ug itlog. Sa? Kami ta mga babae ang gihatag sa Ginoo, buwan pinikas ra gyud. Mo din baho-baho na. Hilom diha ay baho-baho, ya kusuy ka muungad. Bungot sa ito eh. Wagi ko damha nga nag-away mi sa kong asawa tungod sa baho-baho nga buwan pinika. Wag araw sa paglikay tingali nga madapatan ako siya, amilakaw lang ko, dako sa kong motor. Tungod kay nawa akong muod atong higayuna nga nag-drive ko sa kong motor sa among away sa akong asawa. Mao ni nahitabo. Bida, wa magtan-aw sitwasyon. Naibaw na siya masayro pa ta. Kapoy kayo. Kita pa'y sugoon. Siya sige laglaag. Ikaw, bihana. Mayro! Bilaban! Babangka ako! Puta! Nadisgrasya ko. Dako kay Danyos. Kay naputlan ng taon ko sa kabuktong taon. Nawadaan pag yung kong pangibuhian. Pero bisan pas nahitabo na ko, wag ko magpakawas paglaom na ning kamot gyapon ko para sa akong pamilya. Ay, unsa naman taon ni Binok, oy. Wala gyud tay paglaom ani. Tanawa ra gud tayo. Misam mo tang tagkalisod ini. Sab sa taon ka eh.
Bago kang usan na tao ni Bukto na to. Saan ako pag-drive ni? O kung kahimo magani ko, kung makasiguro ka nga, doon na mo sakay na ko. Unya, ingon ani na lang taani, ha? Saan ka? Kita bitaw ko ning kamot sa Ay tadali. da, bisag kung saan pa nimo paning kamot. O magay ka mo asinso katong duha pa'y kamot nimo. Karon na balagak usa na lakbuok. Wa na taani ay, mga pas mo taani binok. Hay, mag-iyahay ta, mga pas mo taani. Tatay, mulakaw ka? O nak, mangita na sa kog asa tang palit bugas ani. Pagkapit nga pan, taya. O sabi ka, wa pa di ka mukaon di ay. Wa naman. Napa man to'y panilordi di ha? Akong gisalin para ni mo. Kikaon man ni nanay. Kita ko, gihunahuna ni Bayano eh. Adi ba magising ko na ko? La, papalit ito. Para imong makaon. O sige na, palit ito. Sabrina, anong gikaom ni mong paan nga para matatos tong anak tao gutom mo to? Unya gigutom ako. Di lang ko nimo pa kanon. Ano pa ninghag diha? Nguntahan na ko? Saba diha oy, mangutana pa man ka. Nasuko kang akong gikaon. Awan sa man, ang ato rang anak imong pakanon, wala lang ko'y labot ini, wala lang ko'y kwenta Kumaingon dire. luwa kay labot, unsa man ka oy? Wa lagi pero klaro kay mo istoryahan oy. Si klaro ba? Ay na lang tabi nook. Hanggaw-hanggaw pagyud ka. Ako pa may buangon nimo. O sige lang. Sugod karon, di na ko mga imo para palit og makaon ha. Manginabuhi kog ako. Oh, Sabrina. Nakita gyud nako na kong kausaban sa akong asawa. Og kini nahitabo ni sukad taon na inotel ko nang usan lang tawo akong bukton. Unya labay mga pila ka adlaw taon mi adto ko sa kong kumpare si Rio taon. Ngayon lagi taon ko para palit bugas. Oh, pre Pinok. Dali ka, pre. Mao pre, nakituyo nimo pre. Oh, so na may problema? Naibaw na ko na, pre. Ay, buang nga giling mari, eh. Ha? Sige lang. Ay, nagpada kay anak. Mo'y hunaw ng inyong anak. Sagdi na imong asawa magbisyo. Unsa bisyo pre? Wala ka may baw? Nagbinuwa imong asawa, pre. Ano binuang? But mo pasabot Sabrina, dunay Abi na kong libaw ka. pre. Klaruhon ko na tani pre. Sultihin ko tinuod be, palihog lang. Nagtuo si Rio taon nga kung tuyo niya, mao ang pagpangutan na bahin sa kong asawa. Mao tong iya ko giunhan nga mauna ay nana, may laki dayon akong asawa. Imbis akong tuyo ato para manghuan mat ko kwarta palit mo gas, pero mao to yung gisulti. Ang pag-uli na ko sa amo. Okay. Nausa ka ba binok? Ay managpa makakalit ang unsa ta? Salamat kang wala ni Bukton ang nabilin ako, ha? Kayo ang tuo pa'y nabilin, wala lupad kang bayhana ka! Lupad ang naon ni mo! Oh, kay walhon man ka. Oh, animal! Kinsa malaki ay mong kabuangan, ha? Kinsa animal ka? Ano ni ba man ka? Ay, ang pangutana ka nun ibaw ko! Ako'y pangutana mo ito baga! Ako'y nangutana mo, kinsa na laki, ha? Kinsa? Ambot ay! Ngano di magkabutukan, ha? Ngano di magkabutukan, ha? Ay, sakit na ha! Sakit na ha! Tuhanin ko, kinsa laki, ha? Oh, lagi to kanan ta ka! Kinsa? Ato silingan! Ako silingan? Kinsa'y pangan? Ambot! Ah, binuang! Di ang kuna ka, di ka mo sulting! Kinsa'y mong laki! Kinsa! Kinsa, ha? Kinsa! Ay, wakaigo! Unsay wa kaigo, ha? Di na ka mo tugan, wa ka kaigo, ha? Di Gitok ka alan kaigo, ta na ka! ha? Oy, hanggang gitok alan ta na ka! Kinsa lagi? Giingan na siya si Ambot! Kinsa na rin ang ambot! Kanagong silingan na tong biyodogod! Ang iyang asawa namatay kaya natulog sa lansang! Pagdaas ospital namatay na! Pagdaan ito na COVID ayon! Uy, ambo, ha? Katulibat! Ambot! Muna nga na, ambot! Ambot ay nga na niya! Ambot bitaw! Ambot sa imong mata? Patilahon ko ng animal nga ambo! Ha? Patilahon ko na! Sige, suga dito! Makasagang ka mangkas pinuti ato! Hamay na lang na kay usa na lang imong kamot! Sige, sagman! Imbal ka, salbahis ka, Sabrina! Salbahis ka! Ayaw na lang, binok! May nang magprangkahay na lang ta! Gikan karon ha, buwag na ta! Og diha na nimong bata! Ha! Adto ko po ni Ambo! Busa, adjust na lang nimo binok! Diha ka na! Ay, yung pagbalik din nga ni Bala ka! Ayaw na yung pakita na ko bisang kanusa! Ayaw na yun! Oh, anong balik ba ka? Kuha na ko mga sinina! Usa! Magkaan mo naong eh! Imo mga sinar? Nga naman ikinagpalitan na? Imong kwartang palitan na? Ako'y nagpalitan na, ha? Unya, usabay buti may pasabutan na! Mulakaw kang tapot sa lawas imong dadon! Wakay dadon bisang usa! Ug layas na!
Oh, bitaw mo layas ko! Hangol ba ko nimo? Di na mahita mo balik pa ko ng baya! Layas na! Maghuwot! Sukol ka, day! Wag yung tao gabaos ba yan, ha? Gibistihan ko siya, gipakaon. Way laing trabaho ang pagatiman ra sa among anak. Kaya di lagi ko gustong mahago. Tungod kay mahal lagi tao na ko, pinangga kay nako siya. Pero di pa igo, nang laki pa yun. Abi kay pungkol naman ko, gibiyaan na lang ko. Tuas among siligan nga libat. Ambot ko nga, sili ambo di ay. Pero, wa ko magukod. Ako na lang siyang gipasagdan nga tuas among silingan. Pero naibong ang among mga silingan nga uban, nga nung tuan na siya dito. Unya, murag, kami na lang istorya sa mga tao diri sa mong dapit. Uwaw na kay ko ba? Sabay akong buhato na ni. Paliw tambagi ko ninyo, bi. May tatog na as bambina, kay mutambag tatos para sa Bible. Kanang naas Bible ba? O saman kung kamay pasultihon, binok. Mayong Mama Mary, adlaw. Lord, thank you sa tanan. Nga namati na mo ron. Thank you kayo. Sa tanan itong mga kaigsuunan sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gid dinhi sa entire Cebu at Pris, tunga kini sa syudad gyud sa Cebu City. Thank you kay inyong tanan. Sa norte, Norte sa ug south, south, at tanan mga gayon. Sukid ti Paminaw. Sa east ug west. Oo. Thank you. Salamat kay inyong tanan sa inyong paghibog number 1 nato gyapon diri sa RMN DYHP Cebu. Ate Pris? Og thank you kayo sa tanan nga nagtumar. Nagpalitan karon og Paniyawan Herbal Capsule, Paniyawan Plus with Mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with Garlic, para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, mo nang kinahanglan inom gyud og Paniyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulos sa kaadlaw ka inom. Sa pamahaw, sa di pa ka mamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Paniyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto mao gihapon, inom daan og usa ka kapsula sa Paniyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong paniudto. Sa gabi mausad gihapon, usa gihapon ka kapsula imong imnon sa Paniyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong panihapon. Unya pasalamatan ni nako si Herbert Garsula nga membro sa Shutax Pusok Driver. Kay mauni sila sa number 1 nga migamit sa ato ang Panyawan, Sir Panyawan Element Oil diha sa Lapu-Lapu. Salamat kay nisulti gyud ni siyang Ate Marites niya. Ngati gamit gyud ko ng Panyawan. Tay salamat kay. Thank you kay. Salamat din Tungod tanan. kay maayo man. Marites Albores? Dili Marites Albores kay GSK ba to siya? lain ni Marites, asawa pa rin Junjun Tumula. Ay, abinagog si Marites. Kuan. Dili ay si Marites. Kalumpang, oy. Ha? Si Marites Kalumpang na. Marites Kalumpang. Di ay. Showtax ya, bata pa kuno sila magpaminawan na gyud kuno sila og DYHP. Thank you. Basig ikaw diha. Thank you kay sa ngatanan. Thank you. Oy, Herbert Garsula, salamat kay mo sa paggamit ninyo diha mga Shutax driver, Shutax Pusok driver sa tuang said Panyawan Element Oil. Thank you kay ninyo dong ha. Salamat kayo kay mao man sa nila. Basta ay Shutax, uy. Shutax nga grupo na nila. Basta may meaning. Ang kanang Shutax sa Tipres, kanang may bitaw nga lansang. Mao na say Tamtax? Dili, lain sa ng tamtax. Lain Lain sa sa Sure Shutax. man gud na si Showtax, gwapo ba? Oh, lagi. Kanang Shutax. Kuani nila, Tipres grupo. Kakuan kanang ilansang sa sapatos nga Ay, may kayo. mo na siya. Mao na Shutax. Mao na Shutax. Mo din na siya. Mao na mga Shutax Pusok driver, ha? Salamat kay ninyo diha. Pagunin ako gabi, mga ikaw nasakyan. Mga Shutax. Shutax, kaya ba? Okay kayo. Mga rider sa Shutax. Thank you kay ninyo, ga. Migamit mo sa ato ang pinaka number 1 nga haplas karon ang said Panyawan Liniment Oil. Kay mao sa nagigamit gyud sa tanang katawhan sud na sa 12 ka tuig. Gisunod-sunod nila pero wa gyud taon pero buyag lang taon. Wa gyud na matandog ang atong said Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo nya da papagilain ni sa Tipres kanang timing Danau Bohol Sitio Patimami nagpuyo sir Epipanyo Umahas ako Jacinta Milyoria amo anak 8 taon nilang anak. Sige sila paminaw nato taon. Salamat kanyo diha taon. Salamat. Thank you. Dinha taon diha sa timing Danau Bohol.
sa sitio Fatima. Thank you kayo ninyo diha. Salamat kayo. Gams sa amo sang Mayor Gams, Jonas Cortez, o si Glenn Bersidi, o atong konsyal nga si Bobby D, atong barkada Edgaruano, Vicky Colina, among kapitan Emily Manatad o si Muna, o sa tanan atong suki sa Panyawan, Nenement Oil. Mugamit na sila panyawan. Element oil. Sila Mayor Jonas. Wap na kay ba nang nun. Paragod di mo god, mugrit sa gani Labilya, mugamit sa des Labilya. Tigit ang kot ba yan? Ay po paglalis, anak. Kay kanang mga tawhana, puros na Pero magamit. kini si Glenn Bersidi, Vice Mayor, mugamit yun eh. So ito ko ano. Okay, thank you. O sa tanan Si atong suki. Barangay Captain, si Ernie o si O Mamuna. samot na. Tinuon, magamit gito sila kay pagbaligya na to dito sa pag-show na to sa inyo, Gams, na malit gito sila. Oh. Pero buyag lang taon, kusog ang Si hali Muna, to. grabe. No, Mamuna. Thank you kayo, Mamuna, ha? Salamat kayo. Thank O you, sa tanan. tanan. Unya nga itong magkaigsunan nga masayod nga nun mag-antos mo ng mga sakit nimo nga kanang sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o guban pa nato mga balitian kana tungod na sa toxin. Mao nay mo daog sakit sa mga tao. Mao nga kinahanglan mo inom gyud tag G-Detox Plus Herbal Capsule kada adlaw. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural detoxifier. Tigwagtang sa mga toxin sa atong kalawasan. Usa ka natural remedy nga tigwagtang sa mga balatian o puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Busaron mawagtang ang mga toksin sa atong kalawasan nga mao'y hinungdan sa imong balatian o karon ligon ang inyong vital organs. Inom matagadlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mutangtang sa toksin sa atong kalawasan. Ate Jen? Jennifer Dato! Ate Asa Jen naman- Jen? Asa naman si Jen Jen? Celebrity. Ay, thank you kayo. Nagkita mi dito. Nagdali gid ay ka. Nagkita mi dito Sige. in town. Uy, Ah, diba? Celebrity Coach Chicky Beauty Soap, salamat kayo sa imong pagpalit ha. Evelyn Panyares, thank you good kaayo sa inyong pagpalit. Unya, sa kanunay nga naminaw sa tanang mga drama o programa sa RMNDYHP, salamat good kaayo. Celebrity Coach Chicky Beauty Soap, pampabata, pampagwapa, pampahami sa kutis. Pagpagwapa, ang pabata, pagpagwapa, pagpahamis pa. Natato na to. Para marive. Unya, sa tanang mga kaigsunan nato naganto sa atong mga mata nga doon natay mga katarata. Gawa sa katarata ka ng mga pagluha-luha. Pamulaw niya, paghanap sa pananaw, ug tungod ka na sa diabetes, glaucoma, eye strain, astigmatism, ug upan pang mga suliran sa atong pananaw. Tumarir ko na ninyo, Ibery. Makita ninyo ang resulta sud sa mga pila ka buwan yung tumar sa Ibery. Makita ninyo ang resulta nga mawagtang na ng inyong mga hanap-hanap nga pananaw niya kada magluwa-luwa. Ibery ray katapat na tuana. Mao nga suwayin ninyo ang Ibery na mapalitan ninyo sa ato ang mga butika nationwide. O tanawa ninyo, Ibery para sa mata. Okay, Ate Pres. Okay, ato sender ka rin adlaw Goliath. Si Binok. Binok. Mao ni Binok, Oo, si si Binok Binok taon si Ate Pres Ay. Luoy kay Nga ni. naman, di si Habal-habal driver. Dayon. Karon sige yaw yung asawa, wa ko na ayaw hangtod nga gisugo siya sa asawa, nabangga kay kana gong iro mo labang Ate Pres mao na kuyaw kayo. Kuyaw mabangga gid ang. Oh, mas tungod man motor. gud Ate Pres, inigligis ni mos iro, mas slide ang imong motor batuwad gyud ka kay dangog mo nang Bisa lawas. na gani ka nang mulikay ka niya Goliath, di ba? Nyalain na ba ng iro Ate Pres kay imo likayan mo balik sa agi. Mo ba? Oh, mulahan naglabang. Imbis mo ari ka diri kay mulabang man siya kay Balik sa si Agi. mo agi mo na balik mo na sa agi mo nang madasbaggan gyud mo baon nang og naagali iro. Kamo mga habal-habal driver ha ko ani. Og nay iro pahinay lang gyud palabanga or ayaw lang bantay lang gyud mo nang iro mao ni nahitabo ni Ate Pris na tuwad ang iyang gisakyan nga motor iyang gidriban naputlan siya sa kamot. Di ay. Napungkol siya. Unya. Pagkapungkol niya, gibiyaan siya sa iyang asawa. Hala, Nang laki, na minyo og lain, abahala ka magbuwag ta. Na. At pugupuyo sa ato silingan. Ang gipuli sa niya, libat. Siya pungkol, ang gipuli libat. Tiguang pagyud. Ba, tiguang Dili for why forever di I know. Walay forever Dili, niyang no. asawang Sabrina. Mm-hmm. Di maayo na imong Sabrina, nga di imong gibiyaan imong Dong Binok. Sagdi lang. Sagdi lang na may karma. Na may karma dong. Naman. Pasag din ay mo asawa din ha nga kuan, makita na katong pinuti nga iyang gipanghambog siya ray maunay ato. Nay Maabot- karma. Okay. Nga kanang ginana nga tao ginana dili na mo sindiso. Dili ati Bisa Bres, sa imukuan on ba? panimuha wa gyud asinso basta inana na kan. Ibis angay ka maluoy sa imong bana sa Brina Correct. kay ning Oo. ana unya Tinuod tungod na na. siyang pagpaninguha taud ati Pres mabuhi niya iyang pamilya, gibiyaan hinuon probida. Ambot lang nimo Sabrina no, pero sige lang dong Binok. At Ayun you know,
naman Ginoo. Ano ang Ampo Ginoo lang, dong? ampo lang. Mm-mm. Nga. Ikaw, Pero sa, usa naman kay napungkol niya. ang sa tuong may napungkol. Ang wa. Usa ka kamot Usa ka kamot. O usan lang tayo nabili. Di man sa ka-drive tao gabalabal. mauno Kay, kay o di man Ba, kakupot og di brake. naman makakuan, di naman Di naman ka-balance. di naman ka-balance. Oo. O labi na clutching ang motor. Di naman makakupot sa Ning- clutch. Gilang, sige lang. Gasolinador. Oo, kay ang gasolinador sa motor at pres di aman sa tuo. Wa man sa wa. Lisod gyud siya. Lisod. Mao nang gibiyaan tao siyang asawa. Pasagdi lang dong, ikaw sa Sabrina, matud pang Bambina, ikaw ba'y iwag sa panimalay? Karon na awp na kang kanahana ka. Wa na kay ayo. So, dong Ay, Binok. ampo lang, binok, ampo lang. Nya, Iampo na yung mga asawa dong Binok. Oo. Pero naanagyapon siya ka-live-in. Si, Binok. wa. Huwag sa yung libat. Kato si Sabrina, naguyab og kanang tao nga si Ambo, libat. Libat. Mauna ni Bia si Sabrina sa ilaha, kay ditipon atong lalaki nga libat. Si Ambo. Oy, doon na nagyapoy apan. Noon, lagi, Bia siya spungkol, tuwa siya po yung libat. Kambuan Stilan. na. Wagi ayo ni Sabrina. Sige Ay, lang, pili. ay. Paghuwat lang, karma is coming to Batiun town. siguro dignaw sa Sabrina. Ha? Patiun sa dignaw, nganong libat man. Wa sa tele mo punit. ang mupunit, ang angan pud kayo. Ang angan po kayo, mauna diha. Nahaladong Binok, iampon na sa Ampo atong lang, Ginoo. oo. Iampo lang, Tarong nga lang. imo anak, tarungan Oo na. na, oo. Tarungan na nas pagbuhi sa maayong kanang Binuhatan, panginabuhian, oo, maayong panginabuhi. binuhatan. Maluoy ang Ginoo dong. Basta mag-ampo ka lang, hugot nga pag-ampo, ang Ginoo ray mahibaw na to. Na ang Ginoo nagtan-aw dong. Nagtan-aw. So salamat tong Binok sa pagpadangat ning atong tulumanon. Kuda ko ang puzzle, tihon.